pero nagkadako sa sunod ning taknaa. Biktima mo daghan pa, ang katawhan andam pa sa kadaot nga dula. O Diyos, paminawa ang mga kapalaka. Hain na ang kapasilungan, nawala na kita'y dakanan. Apan walay katalagman nga makapatarong sa akong pagtuo sa Diyos. At tunay kahanok nga gipati ko, apan kuptan ko ang saadya nga makikauban ang buhi nga Diyos ko sa way katalagman nga makapatarong sa akong pagtuo sa Diyos. Walay Katalagman is my reflection in song about how COVID-19 has affected my faith. It is a song of hope amidst uncertainties. Kanus mahuman kung sa may sagutanan sa daghan nga kalisod nga atong natagamdaman. Ang katawhan andam ba sa kadaot nga dala. O Diyos, paminawa ang mga kapalaka. Hain na ang kapasilungan, nawala na kita'y daganan. Apan walay katalagman nga makapatarong sa akong pagtuo sa Diyos. At tunay kahanok nga gipati ko, apan kuptan ko ang saadya nga makikauban ang buhi nga Diyos ko sa way katalagman nga makapatarong sa akong pagtuo sa Diyos. Wala. COVID-19 is a global threat, a serious one. A lot of aspects in our lives have been tremendously affected. However, there's a hero that resides in each of us, and we have our greatest hero, our Almighty God, the unseen frontliner who promises to be with us, to help us, to strengthen us, and to uphold us in His righteous hand. Apan walay katalagman